akong kuwaon ang tima sa akong pagpamalandong ining Dimingguha sa unang pagbasa na nagingon si Jesus o sa unang pagbasa ng propeta Isayas nagingon na kaya nga akong unahuna dili sama sa inyong unahuna ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Pasabot kini nga ang pamaagi, ang laraw sa Ginoo ug ang iyang panahuna kasagaran lahi pod sa pangunahuna sa tao. Nakainumdum kamo sa usa ka bantog nga kanta, classical song, My Way. Akong lang laraw, akong lang dalan, akong gusto. Kining mong kantaha, dagang yun namatay. Dagang na disgrasya ani sa bidyokihan. Kay gawas nga kining kanta, mataas mo ni sa tungoy banda, nya mayabag ka, nya makatawa mo ban, away yun. Labi na daw na inom-inom na diya sa kalugar nga doon ay pagkantsaw sa mga awit sa My Way. Delikado yun. Mauni nga kung mag-request ka og kantag My Way, na ibinuang gingon nga itago ang inyong mga kutsilyo. Kaya na mo kanta, mo awit o My Way. Tinuod ang kining kanta My Way, nagpasabot na ako na, bahala na mo diya. Mayabag ba ko, masyagit ba ko? Kung sabi akong buhaton ng kantaha, wita, ako ni, it's my way. Mauni nga, kung makita nato, painumdom sa unang pagbasa, nga pununta, ato sa ikonsidera, ang laraw, ang pangunahuna sa Ginoo. Daghan man gyud mo, disgrasya ani kung ato ra po ipairal ang atong pamaagi, ug atong unahuna. Sa karong panahon, kung atong pasagdan ang atong unahuna, ang laraw, daghan gyud ma disgrasya. Tungod sa pandemya. Dugangan pa gyud ni sa ebanghelyo nato. Nagistorya si Jesus sa usa ka may tungod sa gingarian sa Dios nga sama daw sa usa ka tawo nga dunay parasan nga makita nato nga hire siya og daghang mga trabahante. Gikan sa buntag sayo, sa 6, 9, alas 12, alas 3, o gantod sa alas 5. Ilagi kahutong, no? Ang pag-hire sa tao, pag-imbita sa tao, aron nga mutrabaho sa iyang parasan. Nagsabot na sila, ilay suhol, sildo. Trabaho na sila sa parasan sa maong tag-iya, sa maong parasan, sa agalon. Inigabot ng suhol, sildo, naguna-una yun ang tuo ang nauna nga gi-hire, ang trabaho sa alas 6, alas 9, alas 12, alas 3 nga mas dako ang ilang suhol, sweldo. Pero ilang matikdan, una, dili pag sila giuna gitagaan og suhol. Ang giunang tagaan suhol, ang tulog trabaho pag yun alas 5, katong pinakaulahi. Nakita nila nga, tagaan siya sakto nga suhol, sa gisabutan, giagrihan, niya nagunahuna ng tuo ang nabilin, katong naunang trabaho, nga mas dako, mas sobra ang ilaha. Sos, lahi man. Pariha ra gyud silang sildo. Sa gikuha sa nagtrabaho, gihire sa alas 5, nagtrabaho sa parasan o uribas ni gyud sila tanan. Wala gyud sila, murag na, nang luya ni sila, ingon sila nga nagpainit mi, dugay mi ng trabaho, pila ka oras mi trabaho, unya pariha ra mig sweldo sa nagtrabaho nga alas 5. Dinhi nakita nato nga sa katapusang bahin sa ebanghelyo nag-ingon ang Ginoo, ingon siya nga wala ba dihay ko'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto. O gidugangan pa gyud ni Jesus, ingon niya sa sambingay, o nasina ba kamo inoon kay ako mahintagon man? O kini nagpadayan kini mga pulong dinhi sa sambingay nga gamit ni Jesus nga ang Ginoo
siya'y kaugalingong pamaagi. Na siya'y kaugalingong unahuna. Na siya'y kaugalingong laraw. Unsay maayo alang kanato. Tinuod, ganing kamot ta magtuon, matagkahibalo, pero usahay, masindot po nga, ato po tagaan ng chance sa luna, ang laraw, ang pangunahuna, ang gusto sa Ginoo. Karong aghapon nakabalita ko nga akong classmate na pare ko sa Davao atake og high blood sa iyang parokya dito sa unahan sa Klinan, sa Davao City, bagong parokya, itawag nilang Bagyo. Nalagit siya sa iyang kwarto. Karong tuiga, duha na ka-classmate namo ang namatay sa may labay siguro mga July, karong tuiga, classmate na ko sa Zamboanga, si Padre Labado, na disgrasya po sa Kinan. So, ingon ako sa gatawag ko classmate na ako sa Davao gapon, ingon ako murag ginahinay-hinay na taani. Sa atong edad ni, murag delikado na ni nga atong mga edad. No? Wala ni pili ang kamatayon. Muna, bisan si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ingon niya, dili man tagapagusto sa atong kinabuhi. Kaya ingon ni San Pablo, ingon niya sa ikaduhang pagbasa, ingon niya din sa taga-Pilipos nga, gusto na ko, ako lang gusto na ko mamatay. Ikapoy na ko. Pero ingon sa Ginoo dili, aduna ka pay trabaho, aduna ka pay mission. Makita nato nga, dili kita makapagusto ba, dili kita makatagda, kanus-a, kinimahuman, ang atong kinabuhi. Mauna nga, kasto akong classmate, no? Kita kami sa February, nagduwa pa sa basketball, nagdaog pang ilang team sa Davao, kontra sa team din sa Tua, sa Kidapawan, Marble o Cotabato. Okay? Mao man nag-championship sa basketball sa Diocese St. Clergy of Mindanao gihimo sa Malay-Balay. Kidnon, naapatong classmate na ako. Nag-basketball pa. Mao na karon nakabalita. Di kita katagna. Di ta kapagusto. Unsa may ato dinhi sa kalibutan. Ang ato na siguro para nako malandong nga mupadayon ta musubay lang sa kabubuton sa Dios, musubay sa iyang laraw, sa iyang pangunahuna. Usahay kung ipilit nato ang atong kaugalingong gusto, diya pod kasagaran mo palpak pod ang atong kinabuhi. Mao na ibalik nako ang karong sitwasyon, no? Nagsuroy man ko gahapon adto ko to sa plaza. Ako lang obserbahan ang palengke sa Pulumulok. Akong gitan-aw murag wala may COVID. Kita na ako sa mga terminal na ato sa may tayaan sa luto, sa pila ka tindahan na akong naagyan, wala man ko nagsulod sa palengke. Pero makita na ako murag mainggit man ko kaya ang simbahan nato, ang parokya nato mag-stricto ta. Na dili pasimbahon ang mga tao. Pero nakaunauna ko, nakapamalandong ko nga sa palengke dito dili man stricto. Magdikit-dikit man mga tao. Ang uban gani walay kwan, walay Christmas. Ingon ako murag kita ra may stricto ani. No? Nung nakapamalandong pa ko nahuna ko sa mani maayo ani. Bisan diya nagawas mga tao diya sa nagatrabaho, mga trabahante sa dol. Okay lang, magsulod mo sa dol, stricto. Pero paggawas mo diya, may dagang mga tindahan diya sa tubangan sa dol nga ginatrabahuan. Ay, wala yung distansya eh. Kapila na ko kaagi diya. Natinood lang. Mao ni nga, muton sa'y maayo ani. Ako masugot man ko, mga pare kami, nagsabot man ni Padre Grito, na masabay gid mi nga ang PD wala sa daghang tawo matambong, okay? Tabang lagi nato sa gobyerno, dili lang tabang sa gobyerno, kundi mao pud ni giingon sa balaod. Kuning kamot nga dili mag-ipon-ipon. Pero sakit pod personally ako nasaktan pud ko, nakapamalandong ko nga dili man kayo stricto kung naay mga tigom-tigom diya sa palengke.
Ambot lang kamo kung naka-obserba mo, basig mali po ko. Nya wala po ko ka-obserba diya dahil kung tanong may gatuyok-tuyok baga, bigapon, suot mo pismas, ayaw mo dikit-dikit, physical o social distancing mo kay delikado. Kung tinuod yun, murag ako nagaduda ko ani. Murag kita'y looy ani simbahan ani, wala na tay namingawan ako og dagang tao, no? Diya sa pag tipon usab sa mga tao diya sa simbahan. So ambot lang usay maayo ani, no? Pero ako musugot bang ko basta tanan kuridas. Kuridas tanan na musunod ta ning kamot ta nga mutabang sa matag usa kanato. So kung ato lang gusto, naganta gusto. Kamo pod nay gusto. Pero nay gusto pod ang atong ang atong Ginoo unsay makapamaayo sa atong kinabuhi. Kung sa ko'y gusto, bisa sa mga balaod nato, mo ni gusto sa balaod, pero unsaon taman kay na may gusto ang tao. So diha gyud magumpisa ang dili maayo para nato. So ato ni pamalandungan sa atong kinabuhi, pinandungan kita sa Dios sa mga pagbasa na ato sa ikonsiderar ang hunahuna sa Ginoo o ang iyang laraw, ang iyang pamaagi, ang iyang gusto. Kung sundo nato ni para nako kayong ikatabang alam sa pagpalambo o makahulugan natong kinabuhi niining kalibutan. Hinaot, padayunon kitang panalipdan sa Dios ilabi na niining panahon sa pandemya. Aliyong manindog,